Na ay gihangyo si Bay Ramon sa iyang mga amigong mga tanod mga idol. Ayaw ninyo i-scroll ato sa siyang paminawon. Nangyaw ko sa ako ang mga amigo nga kumpare nga mga tanod. Ano? Nga nakagani mag-inom nga murag hubog na niya magdagsundang magtakin. Kwaong gina ninyo yun yung puso niya yuli like huma nag-inom nila. Si Bay Ramon wala na gid siya kumpiyansa. Ato siya pangutanon kung unsay nahitabo sa iyaha. Ano man bay? Wala to nagigda ko na nga. Dikbaso to ko. Oy hala, hapit ni siya gilapa kuno katong hubog kay siya. Nga, nagtugog ko. Sige na Nagtugog ka? Oo, nag-ano ko. Kasi kung bunod kay ila kong babangonon. Nagtugog ko ta. Ang ilang tantan nagtugog ta nga. Huwag mo ta. Di naman kaya. Natulog kuno siya unya pabangunon bisag dili na niya kaya. Nya wala ka gibaw tong hapit katigbasa. Huwag ko sa tingin sana nariyan si James. Huwag ba? Na, ikado ka. Amo to rin ako nakain bantay ko ko. Mao din yan toyo. Kung naman simi pinuti na ko. Oy hala, naday si mi pinuti si Bay Ramon man ni Christebe. Kung maigot na sa pinuti ni Bay Ramon ingko peso si Miluya kita kadiyo. Ako na isos ba? Si Miluya ta ng pinuti no bay. Tigsangka ko na niya. Sus karon may naman kayo mura maghadlog sa mga Igo, ana si Apa siguro to si kibaw sing gibuhat bay. Ubog man. Pero ang hangyo nimo, Wala pa na nita yung ato pagbono ko pa nakapugog. Tagod-tagoron ko ato. Wa kitay mahimo ana Baymon, magampo lang kita ang sundang dili kadulot. dugay. Panguli ko to suda. Oh, pero dugay sa kadutlan paminaw ko lang bay ay. Adi na ko maniguro na. Makapulong tao. May siguro. Oh, yang Natong ulit sa iya na diretso ko bulobol. Kung madiretso sa ubol-ubol aw balhin ang birthday ni Bay Ramon. Maugid lulubot yo kanang mag-inom unya magdadagson dagi puson gyud na. Dili lang gyud mo kumpiyansa ba? Imnasa kay para nga nindot ang istorya. Unya si Bay Ramon sa vitamins ni tumarsa siya. Pero si Bay Ramon dili angay mabalaka. Kung simba ko siya madisgrasya, kay dako makig madawat iyang asawa. Tiga kay mong kapunungan bay kay purti man dakuan ang kapunungan nimo. Pila na ron ang kapunungan? Wala ko siguro na kayo. Pero kung makuha na gatos ginakapin. Wala ko problema na kayo. Kay laim ni ko Kanang asawa na ko kapigatos na sa iyahalang card. Card. Ang ako as ko'y tamira. Card ya po na. Card ya po na. 150 na. Kanan. Ako may kuha niya. Siya na si Binisari asa na. Bisipari asa na. Ano sa maganang beneficiary? Oo. Oh, Unya. bisig pare. Beneficiary dili bisig pare. Oo. Unya. Oh. Wala na siya. Wala ko yung swerte. Ay, kung korda. Apti lipayang pare ana bay. Oh. Dili na ako malipay na abay. Pare ba? Pare man. May si pare pa. Ano man bay? Pay God. Di na ako. Problema pati nakuha ginang madawat. Di na ako na. Sa card lang daan 50 mo ay gatos kapin mo sawa plus kapunungan 200 kapin. Magpunta na mo lang. Sus ko ni bakog madisgrasya. Malipay si Paris Korta. Oh. Pero ka na lang palami ba? Di na ba? Murad ang suglang mo na ba? Gano mang sudog langom. Suglang lang ko kaso. Why masangit? Basig na yung mga sagbot-sagbot dahil. Oo ba? Lagay hagulos daw. Naunsa, si kumpare gidiscourage gid niya. Mura kuno siya ni sudog langop unya nangita sa iyang baka. Oy man ni Christebe uyag madiskuido si Bay Ramon unya sa katapusan maglugaw-lugaw lang. Ang problema dia og ma-disquido na ka, gitakuan na sapi no. Maglugaw-lugaw like katapusan. Paita no. Di siya magkape lang. Ang